Lakbay Katoliko mayong adlaw kanatong tanan. Karon October 1 gisaulog sa atong simbahan, tibuok simbahan Katoliko ang Santos nga Rosaryo gipahinungod sa atong mahal nga langitnon nga inahan tungod na sa atong kadaugan ni adtong Battle of Lepanto nga gisulong ta sa mga Ottoman Empire. Sigon sa atong kasaysayan sa world history, gamay ra jud kay nga atong ratio. Dili gyud ta ka apas sa Ottoman gipatindagana. So unay tabo niauhag si Pope Pius V nga magampo ta sa Santos nga Rosaryo alang sa atong kadaugan. Ug mao ning nahitabo nga pagka October 7 nahitabo gyud ang Battle of Lepanto nga usanis dungganon kayo nga gira. Ug mo ni ang nahitabo nakadaog ta sa gira batok sa mga Ottoman ug mao na gisahulog nato ang victory diha pinaagi sa pagampo sa Santos nga Rosaryo. Ug mao na nga si Pope Gregory XIII iyang gingalanan kini og kapistahan sa kadaugan sa Santos nga Rosaryo. Kay midaog gyud ta tinuoray sa gira pinagis panabang ni Mama Mary. Kung natay ingon ani ayaw suota kun dili gamiton sa pagampo sa Santos nga Rosaryo aron mabuntog ang yawa pinaagi kang Santa Maria